Sa taho sa Department of Health kun DOH, aduna nay 453 pertussis cases ug aduna usab 35 ang namatay tungod niini niadtong Marso 9 ning tuiga lamang. Ang pertussis o whooping cough usa ka common child illness nga dunay specific symptoms. Lakip sa sintomas, ang low-grade fever, sipon ug ubo nga halos usa ka minuto walay undang-undang. Tina-target nito is ang respiratory system, no? At kadalasan syempre sa bata hindi pa ganun ka fully develop yung kanilang lungs kaya matamaan ng infeksyon, minsan humahantong talaga sa hirap sa paghinga. At yun na nga, umaabot sa pagkamatay kung napapabayaan. Bisan anaa lang sa panimalay, umugawas man ang apuhan nga si Renato Gonzaga. Kauban ang apo nga 4 anyos, ginasigurong nakasulog gayud og face mask. Naglikay pud mi kay sukad atong pandemic murag permanente na ginanana murag na trauma na mi ani ba. So sa mga bata pag masulod, dili na ginakagawas. Ang daycare teacher, aduna usab nakapondong face mask alang sa mga estudyanteng dunay ubo. Totally na amang good mi GC sa amoa. So pag mag-ingon ang parent na kanang ma'am dili siya maka-eskwela kay na siya something na maragilagnat or kanang grabe gyud iyang ubo kagabi pa, so wala dili gyud na siya allowed. Ang gikaayong respiratory illness, malikayan matud pa ilabi na kung kumpleto sa bakuna ang usa ka bata. Lakip sa kinahanglang bakuna mao ang pentavalent vaccine. Pasalamat usab ang City Health Office Jansan tungod hangtod ning kasamtangan. Walay kaso sa pertussis kun whooping cough sa Dakbayan. Sa kaso ng pertussis o yung tinatawag nating whooping cough, so far as far as surveillance is concerned, wala naman po tayong naitalang kaso, mapasuspect man or confirmed case ng whooping cough dito sa General Santos City. Padayong pahimangno sa eksperto ang pagsulubog face mask aron luwas sa susamang sakit. In the heart of changing lives, kini si Brigada Liza Labajo sa Brigada News Jansan, Brigada News.